Maadjong gabi, good evening, at magandang gabi. Adto ta sa langit. Sa Tagalog, papunta tayo sa langit. Tara! Kining kalibutan dili ang atong pulianan, kay kita usa kalumalabay lamang. Ang atong pulianan tuwa sa langit, sa atong Dios gianda. Igsuon sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga pulos kasalanan. Puno sa kagubot ug kapakyasan, igsuon dili ni ang atong puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala nay kasakit nga atong matagamtam. Didto ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Didto ta ninyo mag-uban soon. Kung ikaw nahigugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bahandi labaw pa sa uban. Igsulsultihan ko ikaw, bihain ang tanan, ug magtigom tagbahandi didto sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala nay kasakit nga atong matagamtam. Didto ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala nay kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Praise God. See you soon dito sa langit, mga igsoon, no? Walk by faith, no? I believe nga naataan nga kinabuhi o naataan nga generation o naataan nga kalibutan because natay purpose, no? Ang purpose nato is to worship God, no? Nga muila ta nga naay Ginoo nga nag-create sa ato. Tag-iya sa tanan mo nang walk by faith, soon makauban nato si Jesus, no? Walay lain na banhaw, walay lain ni adto sa langit kundi si Jesus lang. Walay laing pangalan nga gihatag, no, kung atong basahon ang Bible. Walay laing savior nga pangalan kundi si Jesus. Og si Jesus, I believe nga dili lang siya for Christian, para siya sa tanan, no? Sa tanan nga mutuo, mo put faith sa iyaha, no? Mo walk by faith na sa iyaha, mo sangpit sa iyang pangalan maluwas. O thank you for watching, guys. Ang diri rataman. Good night. Anong oras na ba ngayon? 10:10 ng gabi. And I'm happy
lagi na naka-video ko. And thank you. Bye-bye. God bless.